Lahi ra gyud kuno ang lami sa pagkaon ug sudan nga niluto sa kahoy o kinaraan kansang pagkaon ang maunuusan nga maoy makapadugang sa kalami. Sama na lang niini mga pagkaong tatak bisdak sa Humba, Lansaw ug uban pa sa usa ka kan-anan sa barangay Mabulo. Tana atong tilawan kini mga pagkauna with anoos flavor. Kining dakong kaldero nga gitak-ang sa sugangan, gilat ang baboy kini nga gisugnuran og kahoy. Matod sa tagiya nga tradisyonal ang pamaagi silang pagluto nga mulanad sa usa ngadto sa 3 ka oras ay malata. Huwag lahi gyud siya luto sir sa kahoy o sa kanang sa stove. Pero huwag lahi gyud siya sa lasa ba sa pag nga timpla or magawas gyud ang murag smoky flavor ba. So man ka add-on sa iyang flavor. Ang iyang anoos. Noos. Unom ka putahe ang ilahang pagkalutoon matag adlaw nga naglakip sa humbang pata sa baboy nga hilabihan kalata. Aduna usay lansyaw og gitawag nilang soup number 5. Nilat ang baka ug uban pa. Gawa sa timplada ang anoos sa kahoy ang nagdala usab kunog bidas kalami nga gidasunan usab sa mga suki nila. Okay ra, lami lang sir. Kumok ra? Humok ra. Ang presyo Tama-tama ra pod. Okay ra jud sir. Nasa kanya ang presyo okay ra pod. Hindi sa kay mahal. mosamot pag yun ang gana kon abayan kini og pinong ginamos nga gipus-an og sili og limonsito. Mga unta sa tong humba lata. Bungat-butangan na to ginamos. Paris mo kunong ginamos. Okay? Tapos mais nga kanon. Lami. Nga unta. Lami man tuod ang ginamos, ipare sa humba apan in moderation lang gihapon ang pagkaon ini. Kinsi ka tuig na silang panginabuhian o gibalik-balikan sila mga suki tungod kay barato raw usab ang presyo nga nagikan sa 60 ngadto sa 70 pesos ang matag serving. Ang baboy kay 60, ang baka 70. Ang paklen ako 50, ang lansyo kay 50 gapon. 10 gapon ang mong rice. Masa kaayo yung Pang masa rin sir, malibre sa may ginamos dire. simple ra ang ilang kananan nga makarelate ang mayanong tao sa inato nga pamaagi sa pagluto ug ang kalami nini nga murag ana ara usab sa balay. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.